Global kamu kung pasin sa Anang, aw tiri ha magang karton nga DSWD. Bau! Ato ni Jo, wato gagi pangita to na kay ang sudlan lagi sa bang panti gamay ra man gudto jamat pa na precious mga tindira kay arong di ko ing nang nanay og membro ko sa korupsyon. Na lagi? Kuwang lagi tulo ka buok? Good morning guys. Bugat ng bag, hinarag. Da ako power bank. Bali, kay kamura pwede mo makudog sa Jo. Ganito. May 17 na karon, ja. Mato mis merkado kay Domingo man ron. Kay og Domingo na may daghang mga display dito mamaligja. Ja magbaklay rami. Ang plano kada dun ta alas 5:00 magbaklay na. Ja kay karing duha dia. Usaram diary. Kulbaan na po stay. Aray stay dia, si Rosalie wa pud nga mata. Dahil magpanggihagok. Kapoy, di pa mga ako Ja, si Rosalie sa juguli gani na kay mag-ilis ja manghapitin ron kay. Mao to mo kuno sa merkado kay mamalit lagi pud. Kana nay suwa kay mo may tigpalit dare Domingo. Mo may tabos alis siya. Uy, tabos mayor. Masala! Mayor! Ana. Ado kagara diha. Suaw po diha sugit suwagit. Magdan! Kuan! Sa kuwag! Magdan sa kuwag! Ang quarantine pass yor. Quarantine pass kay makasud mis merkado. Nice, Dianas Mayor. Kaya mong gihapit. Gaduda akong kuan. Maro ko na jeepney driver. Kay, sing tanan man. Manong na, madunang nataipunas. Ja, wahay lagi gamang lakaw ron. Kay, ijahay malang magpanggihagok ring duha. Gila! Anja guys, magpinaspasa sa amig baklay. Kay maragarabing inita na gadzud. Galing nga ginigabot na mas merkado. Mura na mirani gipang litsun. Narang inita gadzud kacu. Kaya nawahi lagi. Hinarag lagi. Tanawara. Pagkansa! Ang ngita na vitamins pa ron. Mao pa inoy pag alas 7 pero gamot sa plano alas 5 mo kuan alas 5 minjay nga na. Kaya naglami magtugs mga hinarag. Ayun kung umbate sa mi, magbaklay kay ron. Kaabot ta daanig. Kuan basta kaabot ta tugwan balik ja. Hapdi ra la ba? Mating na jud. Hi guys, nauli na mi guys. Wala mi naka-vlog ganito sa merkado kay garabing naghanap tao. Adi ba di garabing naghana. Kana nagapagod mi ba kay kiniliging natay papalit sanay. Pajung lagi. Ay Pajung. Di ba nauli na mi gas merkado. Anja mo pakit na sa mga pamalit. Mora na mga pamalit gamay ranja pero nagkalisid-lisid mi kabageud mi kay bawo daghan magugtaw po ja suot ko das mayor sige pag ngisi wala na vlog kay daghan ko gibit-bit. Lisod magud kay kananay wa na bajay di na bajay usok silupin ja mga kanarap itong papel. Anja sa man ko na pagbitbit ug maghawid pa ko cellphone. Wa na makabloghan eh. Tabako lagi kay maglikit ni mayor unsa nga bii. Sabriha mo mo kurdo likit. Likit lagi mo tabako. Maglikit kayo. Kay bawas luo. Sudah mana itom na yung lagos. Kalito. Anja uy. Kay nabay gasa. Ito ganana na. Nanti kaya matang tanawa na gamang ipamalit og basig nakuha nga nagipadang nanay aglistang nanay ang ipakita ninyo og napalit man na tanan. Sino ko jat ng hulingan karog among ipamalit og kumpleto pa ni di aglistahang nanay na. Kita mo ng aging nanay Mura pa nag-agis mga karaang mga tao Be. Tanawa na to daris. Kuan. Ano sa dani? Karing una natin sa kabag kay di ama man yung mga palit kare. Ja kare pod. Apa? Ito pa hapa. Di apa haning-haning mga mananapa ni. Ito pa karton nandiyan kung karton kay di masigo. Kare ito mo na huling. Kilok na. Size ni 3. Ay, lagi na. Aman nagikuan. Dos tong violet. Kare, una. Ha? Spanish bread. Hindi na pakiton. Kahit ni sa Spanish bread kay kanang umato mi sa opisina na ni ayos na kisna. Duwa ni listahan. Ya, kare pod, bahog-bahog. Pajung yung kasato. Kaya ito, ilisan yung tanong nila. Ay ratas listahang nanay, ano ba tong safeguard ko no. Kanao na ba safeguard ani? Di ay safeguard. Safeguard og sabong humot og sabong paglaba kana jagjag na. Sabon yun. Aray, kumpleto rin ha, sabon panglaba. Sa mahalaga sa sabon lang sa kayo mo. Naman yun Ako na yun eh. Hindi ada pa gatas kuno nga birbrand. Ay dami bata dami. Apil ko na ni kaon, kaon. Kan umbre ng gatas, timpla. Tapos ko na nagtimpla. Oh, magkagasa. O kanay kamay, dia kamay. Ja. Sigaret, Kamay riyak mo. sigarilyo. Wa na, daya daring makaon tikrit na ni. Dira pa ko ang nanay ascorbic acid. Halag ascorbic acid. Ya.
Sulfuric acid. Kumpleto na ha. Suming kaganggi ko, dagi patangan pa dyan na precious mga tindira kay arong di ko ing nang nanay og membro ko sa korupsyon. Eh, lisod pag makuha na derag kuanay. Gani palit tumig abono sa Sili. taong og sili. Urea ni si Ja sa ka kilo. Kay taas naman igtuli na no. Dito ko ning palit ni Ila Nelson Antipas. Hi. Ito Miss Injuning palit. Dani nga mo ang abono sa among mga Nagkana garden. rin Nelson mo. Kanalagis kanaling laki na ito mo. Nelson din na. Wala sa si Terry ning palit ni dito na sud sa merkado kay wa mo ko ni sud sa merkado kay wa ko'y quarantine pass. Nagkadawan naman ng uwa. Agay haning gipalit isa ka dosinang kaping original kay si tatay kape na na. Jadi ni palit si Jaog kini bitong yan eh. Hani tawag na ni? Arusip man ni dito sa Manila bo hani tawag na ni Pilipinas, sa Pilipinas. Hani tawag din sa Bohol. Lato. Wa na abot sa budget. Dapoy lato. Hay mapil. Mapil. Liwaros. Kane lato alami ani ataning kanan tilaw gasan na rila. Kau kami pamahaw. Hani man nagtinang basa ni tanan. Mga panakot ya, mga sibuyas, luya, kananay ahos. Ja merkrentay ko palit panagat haning panakot ta. Hani pa rin panakot nga moro man ahos sibuyas bumbay nga na. Mimpay mo na mo. Uy, wala na. Isa mo, kapilin eh. Kapatay. Oh, may palit pagbuot ag krede, pag ipalit nga buot haul-haul man gyapon. Di, lagi na. Hinag ka tong goodbye hid. Wala gig good ba? Hawal bang sina. Uy, napas na yun. Di ba yun? Mangsina. Nakalibot-libot ka yung Wala, di kawin. man Mansina, mansi. Mansi. Oo, nga na Miss Ay, Mercado. buwas na kuno kita. Kailang ang buwan, o nga nang libot-libot tanan. Pila man ni kilo? Basin na kan kita na ni. 200. 200 sa inyo kita na pagtindang. Tanaw na. Nagaliban man meeting nga. Lata-lata na. Pila ni 200 ni, jangan nung gaan man lagi pe. Halas na natin timbangan ay mailaman ni. Bebe kita timbangan ni kimura kuha na ni. Ako mutuudan ni og kananay hani ka ni mo makaraan na raw. Ano na lagi na? 200 ba sila? Timbang Basin nila? membro bekas korupsyon. Dari na kay mailaman ni mga limbungan dapat. Pero diri limbungan ni kana sa una suguon mga go sa nakakilo pero gipalit ay 3-4 truck. Lagi kurat agsalin. Pero ba nga be mo ni 200. Katawa. Nakakatawa. Tuwa na ba din kasi may pahanjur to buwan. Anong kauwaran juman mong gigipalit ano mo kurta? Pahanjur kung karang makalawan pa na ba. Nako, gigan nga tag 350. Ja, nag-vlog ang tamo dito sud, mga kurunto. Gi-vlog ang tamo sud. Agkuha lagi. Bebe, tanaw sa natimplado ka Mga na. timplado na nila. Timplado. Kasi tawag ka na. Nako lang yung siya. Bebe, ko na sana lang sibo. Mas manang pud atong ato Uy, ang nakuha may lang yung isang siya gasa. kanalay. May pan! Basta nay hagi mong gipapalit na di anay Na ebidensya nga. Agi papalit ni na adi ni pangaduan og presyo sa mga tindera kay ron dito ko yung members corruption. Be, mailaman ni ron. Dinsa lang ko na tiloob nang. Sila man ni ron, nabi ko timbangan daari kay. Bebe, tanaw sa timpla ba na? Tipo na ba? Tipo na na. Ipo, marong ilaman Wala mo din lang itong isda. Kaya basig pareha na po sa una nga 3-4 try gipalit. Kasi nagkakilo, ito umbungan. Nalagi! Kuwang lagi tulog ka buok? Sakto! Sakto jadi ay. Sakto ba? Pakitan mo na. Wala gusto rin ng limbong na tanawa. Sakto jud. Sa kakilo. Kay sa una laging tagam lagi ko kay papalitan og sa kakilo 3-4 try palitan na buwan. Sana rin jo. Kaya ta sunod. Wala din. Jadi akan eh. Palit ni Terry shampoo, sabon di na mo pakitin kay may bawaan mo sa shampoo Terry makaibaon dyan mga angyan. Ano man din na? Makaibaon dyan mga kaspahon na siya. Eh, ano man eh, ang shampoo na. Kukuha ito kung... Kaya rin eh, ano ba eh? Ado na nga na kay baso na nang. Kaya wala lagi may baso na rin, yung palit kong baso, dahil ang kwartang gamay kita taguan na nagadzig na kuling. Hindi na naman eh. Ambil lagi na kay imo na pa ng ilugo ng karton. Ilugo na po ninimong karton, nga ni silat sa nina. Labi, wag pa naman. Bukas na ng kontrol kaya na po. Wala lagi makaon. Wala lagi makaon na, ito ay pagkaon pa ng Spanish bread lagi bahog. Labi lagi ng karton na. Dami lagi ng karton na kaya ni hanjo ko na ni katong na hindi halat to nga kanina. Ni ko ka ng karton nga lang itil? Itil ba mo? kaya ang karton nga ang gihipos das niya mong kartos DSW ring kintid maghang mga panty di man masira. No tong kaya ang kan alam na arang na jud ng mga panty. Tapos gipalit ako baso na kanai nga ning baso ang gipalit. Ingani. Taas na kay
Na, mahal-mahal ra ba ni tag 48 Unja, gusto naman baguha sino nila ang habon. Di manay, lami manay, ingaan manay. Kulitog na sa katong murag kulitog bitaw sa iniduro. Katong murag ingato, pero di pag iniduro. Na may tawag na sa tawag na mayon kana magpahinga na ko. Tawag ka na ibra sa bibiron nga na kulitog. Oo, man palit. Ako ko siniduro. So what you mean? Kung ba siya maghugas sa say, tamis maihaw ka na. Kining mga ingan ni tigo mo ni kay likitonis mga Talikitan sa ti. likit man ka. Imo to pa idis sa kwenting dahon. Nara? Ana ako no ti. Wanda na, kanay. Yung palit kog baso paniguro kayong baso dara nahurot na. Ano nga na? Kaya na mag-idam na aris ko sa aris sa gawas. Dali na yung bisita ra. Apilin mapagpusa. Nanahutot kong pusa pa. Palit na lang sa baso paniguro. Ang gabal, dito na? Ha? Gabal? Oo na. Ang pagyo lagi, nanguha mo na magkasya may mga pagyo na daan ang butang-butang. Sa oras na tayong tagdo niya, madutuwa mo din mawa. Hindi ba nung tumuli kang hapon? Kita po lingkong hapon. Wa, magaling kuha ng kita Ali warasin mo mag-vlog ta dari. Ano ba nang ga? Ano pa magkumuha mas yung mga padyong dari mag-vlog ta. Ay. Ano ba nang alam mo na yung mga padyong gusto yung pamutangan, hindi na paningil sang vlog. Ano? Ipait po kog basong gagmay, dira. Wapo po. Basong gagmay. Gwapo ka, buwak-buwak. Ginahan mo kog buwak-buwak ka na mga binuwakan. Gwapo. Ara mo gagmay. Pagkaan ra na. Good na, dahil mo po yung magkada. Gamay ra masud. Oh, nga, sa ni tirugas sa itong lato. Dagan ko ba ko lang din. O, dyan may ka-vlog ganina ka nagkabagagod mi. Tanawa mo, na yung pamalit na. Sa putos-putos kinagmay. Dahil sama ko na mo pag-vlog, kung nga na, madyo gani ka nagkabagagod sa ganan. Nga rin. Matong kananay. Sana lang ang Labi labi. gani na. Mahal ba ni buwara? 200 lagi. Labi gani siya. Oo. Nagamit ako labi gani tayo sa global kami kung sa. Kanang, awo tiri, hamag ang karton nga DSWD. Bow. Ato ni Jo, wato gagi pangita to na kay ang sudlan lagi sa bang pantiga, may ramang gudto dyan, madyo kay di ani dak-dak dia. Na, lami na. Lami na kay swak. Aten. Swak mo sa pantila ni. Ako, beer brana. Asenso na, kadas nagi, DSWD karon beer brana. Diyan guys, mamahaw sa amin, kaya natas sa amin. Uwi ka pamahaw. Aliwaras din mo ka, Jumanang. Gusto ko sa ni wali baga. Diyan mo sinigitay, ibong dapat i-vlog na rin. Masay, gano'n lang sinigitay. Labar ba kita mag-vlog, di po manggi, saba. Hi guys, dami sa opisina. Diyan ka nang mauto ganina, wa mi ka vlog pag abot dito sa merkado kay wa mi nagdahom nga. Kanan ay magkalisod-lisod ay may kay. Dahara ko naka-realize nga wanay silufin bitaw katurang mga halisay mo na aliwaros. Wanay silufin baka to na lamang mga papel-papel gagagmay. Diyan lisod ay kaadto sa bit-biton diyan. Dahara pud mi nakapalit sa katong hapit namin uli, ipang ipon na na tanan kay nagkabagod lang mig daghay gipang gubtan. Diyan kanina nara ko i-share ninyo gamay. Das naging gabi nagchat naghang friends si Josephine, si Ma'am Josephine. Maitak mazaging ng ma'am, ate. Si Ate Josephine Malmquist. Di alam ko sure kung sa pag-pronounce sa diyang apelido pero naa karon sa Denmark. Ni share si dyan nga agid ang Facebook ko no. Hapit mahak kay natingara si dyan ba kay ka-scroll si dyan sa diyang Facebook. Da ako nining chat ni dyan. Niingan nga kananay nisikat na kuno si dyan dato nga group kay kana na trending kuno si dyan kay na ako nung kaaway kay na maligja kuno si dyan picking sabon. Marag nga na ba? Marag himuan sa issue ba dyan siyempre ug nga na kita nga na ang tamura dyan tag makurat. Makuan jud ta mura jud tag maka-reply. Unsa ba ron tiri aliwaros? Mura jud tag maka-reply og kananay nga na ag-message nga atong babasan kay simple pakulba man na. Pero strategy day na sa mga scammers og mga kanang mga hackers kay gusto nila bitog makuha og information nimo. Diya mao to kananay sa kadugagan na lang istorya murag mangadyo na tong tawhana sa ijang email ad. Diya madyo kay naka-realize siya nga uy kuan day ni hacker ni. Wa jud ni gihatag. Mao nga mo na itong bantadyan karon nga maglikay tag mga ingan na bitaw labi nagdi na kaila bisan pa magani siguro kaila nato kay naiban kaila man gamiton nagngan og naong sa atong mga kaila diya makaingon na tag-ato ng kaila maong di lang magajud ta magpataka ra bitaw kananay mohatag dadto sa mga information kay garabi rong high-tech na kaadjog mga hackers karon kanang gamiton na nila imong personal information og kananay ilan ang targeto nagimong emotion para mohatag ka sa ilang mga panginahanglanon like for example kanang email aragad ng ka delikado gimo nang ihatag na imong email kay kananay nadjay mga hackers bitaw nga bawon sana nilang may bawon nila imong mga passwords nga na ja mao nga ato dyan nalika dyan ja og na gani mo inganan ato dyan labi nagnay mo send ra magkalit og link sa atong messenger ato dyan mo pag-click kay
wata kay bawg unsa na okay ra og mga trusted nga mga websites like for example sindan kag link sa YouTube mailan man imong link sa YouTube kay sa kinahanglan kay kuha naman na www.youtube.com nga na pero lain kanang wa ka kaila sa link adto jud na pinduta kay basid og mubasa na sila sa imong information ja mahack ang imong account or makawatan pa kag kwarta anja na pi iban nga kuan matinga ka kay ag imong friend na maylo na kunog kwarta inga na anja matinga ka kay murag tinuod sa gigamit ra itong ijahang profile ug gijangan mao nga di ta basta-basta mo tuoron bitaw sa atong makuan sa social media kanang labi nag-chat ra okay ra nga ning video nga nagatubang gajud mo kanang ikaw jud mismo nakadungog si janing istorya danang butangag mauna ja kananay harap po ning gi-share ninyo ba para ma-aware pud mo ba ja salamat ni Ate Josephine Mom Kiss sakto bagang pag-pronounce te kay pero maglisod basahan gud imong kuan salamat kaadto sa imuhang pag kananay share bitaw sa imong story kay makakuan man jud pud para ma-aware bitaw pug uban kay labi na ingaron nga ngarong panahon na crisis ta anja daghan mga ron nga manguan pud musabay pos crisis kay lang na kuan rug mga tawo ingana kinahanglan muhim pud sa kananay pamaagi nga makakwarta po sa murag magpasadyon ba kay krisis lagi anja mao na atong likad dyan karon nga magamping dito ta mga personal information di dyan nato i-share ni bisag kinsa kay mao dyan ay arang lisura ka adyo og makuha sa lain nanjag unsa na lamay ilang buhaton na sa imong account ug pakauwawan ka or himuhimuan kag istorya anja syempre ag isa ka post karejek ra ba dyan na mukalat na nas tibuok kalibutan mo nang magamping dito sa atong mga account anja mara po to ni share po kunin jo bitaw kay gahara man to sang adlaw ni janing inganahon gahapon busy man lagi kay gasanggi man mig mais wa na si Jama discuss topic na ingani karon laman kay murag wa man kadyoy buhat rong adlaw maora man to didto ra mis merkado kay ning palit ra mig buwad di man may ingag mong palit og isda or mga kuan sa merkado kanang karne ingana kay nami daghang isda musuroy darin ja mas kuan man ja mas lami bitaw si ja kay kanang direkta pa si ja sa kuan diriga Di, ato sabi di ba pagpungan kananay direkta pa si ja sa dagat mo nang mas pili jud mi og kanang sinuroy kay murag presko-presko pa si ja pero usay jud pud og kananay depende magud pud sa balik jas merkado og na murag lami-lami pud nga isda dito mi palit sa ug mga karne pud nga na may manggiihaw pa sa among silingan good may manggiihaw ja kana bitong kuan rami tawag na mo ambit nga na mo nang napang pud mi karne og kananay isda sa rep mo tong gumagi palit buwad ra og panakot about pud utanen palit pud mig utanen dari ra po silinganan mo ang di kadyo mi palit og utanen sa lungsod sa lami mo putong dari silingan kay kaila pud ka og gibutangan ba nila kananay mga pesticides nga na mga ba dyan na makamatay ng mga chemical daana dyan ka nanay tos mayor to ako si Terry mapapoy pagkahuman sa ilang live sa ilang YouTube kaya mag live na si Terry sa ilang YouTube dyan tabangi po ni Diyos Terry nga ma-reach ang ilang requirements kay hapit na po na si Jama monetize dyan puhon-puhon og kabuwag mi kay murag nana dyan plano nga mulayas kay tungad lagi slubuon kay di man na mulubo basig mulayas na susimana maato na nagtagbilaran ja aron maka-update tud mo sa kinabuhi dito inig adto ni ja man ang giingnan siya nga og mabuwag mi or maato sa laing lugar nga mag-vlog siya kay aron updated pugkos ni ja ja kananay mawala gito maora to hang kuan karong adlaw nga atong ampingan agateng mga account atong ampingan atong mga account especially atong Facebook account kay mao na jay murag dali maha karon ja syempre atong mga tanan natong mga account nga kinahanglan natong protektahan ug mahimo-himuan natong password nga lamiin bitaw kanang taas nga di nila basta-basta matagnaan yan sa kananay maora siguro tayong vlog karong adlaw kay wa man pugay lang buhaton na nighuman na mo dari o kanang pasignal manguli naman pud mi ja magtanda mi sa among tinanim dadto tinanim ni nanay bubuan og kinahanglan ja marabot to ja ug manapud ta magkita-kita oy ug manapud ta magkita-kita Bye-bye. bye Bye! tara nga ninjo ka na magdungan to 1 2 3 go bye bye wala ka kuy di ka mo apil